Atong pukion ang sugilanon sa usa ka 17 anyos nga batan-ong babay sa Zimbabwe. Kini ang sugilanon ni Tanya nga nagauluhan. Nasuko nga amahan. Nasuko kaayo ang papa ni Tanya pagkakita niya sa baptismal certificate nga gitago sa kwarto ni Tanya. Gikuha niya kini ilalom sa Biblia ni Tanya o gigisi sa kasuko. Bunalan ta ka! Iyang singgit. Si Tanya, 17 anyos, mihilak og misulti. Dili na kumuadto sa simbahan. Apan miabot ang iyang mama og miingon. Pasagdi siya nga muadto sa simbahan. Bisan gusto sa iyang papa nga bunalan si Tanya, apan wala na siya'y mabuhat kay nagpabautismo naman si Tanya. Busa, milakaw na lang siya ug wala miuli sa ilang balay sulod sa duha ka adlaw. Sukad pagkamatay sa lola ni Tanya nga usa ka Adventista, si Tanya mipuyo na sa iyang ginikanan. Dili gusto ang papa ni Tanya sa mga Adventista ug giingnan si Tanya nga pwede siya mosimba sa bisan unsang simbahan, gawas lang sa Adventist Church. Apan ganahan kaayo si Tanya sa Adventist Church ug miadto gihapon siya sa simbahan matag Sabado nga wala ang iyang papa sa ilang balay. Gitago niya ang iyang pagpabautismo hangtod na diskubrihan sa iyang amahan. Sulod sa 3 ka bulan, gipugngan sa iyang papa ang pag-adto ni Tanya sa simbahan, apan si Tanya nagampo. Ginoo, tabangi ko nga makasimba sa Adventist Church. Usa ni ana ka Sabado, miingon ang mama ni Tanya. Sultihi ang imong papa nga muadto ka og simbahan. Nakurat si Tanya, apan mituman siya. Sa iyang katingala, mitubag lang ang iyang papa og okay. Sukad ni adto, si Tanya nakasimba na matag Sabado. Ug karon, usa na usab kapag ampo ang naa sa iyang kasing-kasing. Ang pagdala sa iyang mama ug papa sa Adventist nga simbahan. Suwerte si Tanya kay aduna siya'y Bible. Apan daghan nga mga kabataan sa Zimbabwe ang dili makapalit og personal nila nga Biblia. Ang imong 13th Sabbath offering karon nga quarter makatabang sa paghatag og mga Biblia sa mga kabataan sa Zimbabwe ug sa tibuok Southern African Indian Ocean Division. Salamat sa imong pagplano og madagayaong halad alang sa pagsuporta sa buluhaton sa Dios.